By pressing play You're willingly subjected to Unfiltered opinions. and solicited banter, and spontaneous but ewan, I don't know moment. all in good fun. Now that you've been duly warned, sit back, relax, and let the Abot Madness begin. Ambot lang ha? Lang ha. Uy, kamusta naman? Uy. Kamusta naman, Carol? Okay. Okay lang. Ikaw. Kumusta mo? Medyo under the weather lang ta today pero laban lang. As you can hear, medyo nasally, mga congested ta din na area, no? And somewhere here. Amot lang ha, di ko doctor, pero ang congestion is right on this area over here. Kamo? Okay ra ta diri, kanang grabe ka init no sa Davao. Like nag 43 daw to gapon, 'di ba? Ang heat index. Ay, as in, So grabe daw. Oo. So, kausa ka ulit 43 na daw, sigawas ta, nga nung ako kabalo sa weather diya sa Davao. Ano di ka Oh, updated? nagpailan kami nga walay gawas-gawas. Yes. Pagpaadlaw po, ma'am. Papaad na tapos ingat to ka init. Hoy, dili Oo. na. Dali sa lang. timingan Oo, ka, di ba? sumato. Ingat to ka, grabe, ka init ka gapon. Namot karon kay dili ko sure na wala pa ko ni gawas. Ako ka to. Gawas na daw kadali, Pero mga 5 feeling seconds. ako, Para ma-determine mo, wait lang, icon siya, 90s, 49 siya ka. Uy, grabe. grabe na. Grabe ka init. Grabe ta. Oo, Drink your pero- water, bitch. Lang dito. Correct. True. Oo, init nito kayo gahapon. I mean, wala ko kabalo na 43, exactly 43 di ay, pero na-drain po yun ko gahapon. As in, kapoy ra ko kalit, naluyak. Dagawin sa maybe naluya for- daw, B. Wow! Sana all. Anak ka gwapa gihapon no, naka all kuha ng mga ang makeup, putok na putok, naka-ready ta, get ready with me. Anyways, since nag-topic man tag mga kanang pangumusta and everything, kamo naga-reach out ba mo sa iyong mga friends, like random check-ins nowadays? Ikaw, Jam, since ikaw mga uli lang inahandi sa tuang tulo, laing maput kong ako. Ikaw, what do you, ikaw, nagakuan ka na? Asa sa imong anak ha, given naman yun na yung anak mo, tama ka, Ike, how are you? How's school? Ano gani? Or kang Axel? Pero ikaw ka lang, somebody more distant sa imuha na within your near proximity. Naga-random check-in ba ka? Ano, yeah, pero most of the time, about feeling ngayon ako, basin people or like friends or yeah, people in general, makahuna-huna pa na, chat raman ni siya na siya, kailangan, uy. Bitaw? Kaya ano mo good, busy man good sa life, kana ano good, so, random, yes, kanang random lang jud na kanang unsa pa pag dili ko busy pero most of the time dili gyud ako na siya mabuhat, like wala jud kayo, and then kung mag-chat man ko, like you would know kamo Judy and uban pang friends na mo diretso jud ko, like wala ko ingon na hi, good PM, kamusta? As in, wala ko nana, To the diretso point na na ako. ka. Mars, ang good, like ana good jam, ano lang ko so I don't know busin umbot lang ha kasi malain na ang mga people sa ako aba kay so siya uy as in diretso lang jud tapos isahan lang pa jud na wala na yung paligoy-ligoy like ang Boom, paligoy-ligoy kalata. lang ako itong mga intro lang nako mga backstory ana lang Aha. ako ang paligoy-ligoy Or pero chismis. diretso na. Or chismis o ka na mga ina lang kay most of the time busy man good kada kading murag paspas kayo kung dagan sa mong utok para murag I need to ano lang kailangan ako ma-send lang ni kaya para din ako malimtan and then dira na magpalutro na kung unsa ba tong mga kailangan buhato na machikahan naman ninyo ano long so kato sad to say wala kayo ko nakapangamusta na jud karon. I'm thinking gani na siguro mag-ina na taoy kay kanang murag gani sa patawagan na ha na ako yung nakita na real po na marag you're busy living your own life good na diba malimtan mo dyan yung mga uban pero alangan importante man good dyan ang sarili dyan na tong life pero True. kana inara ba marag basin magka-regrets ka later on na kanang wala ni mo nakamusta ang person or labi na friends ano ba na ano na ba ma-distant na mo samot kay you're busy living your own life na lang di ba on a daily basis.
Pero kato, how about ikaw, Marsh? Ma-offend ba ka na mo diretso ko sa imo ingon? Dili man, Since ikaw may guinea pig. Ano man na kanang mga juicy chismis naman na yun. Diba? Di ako. We're living for chismis naman. True. So, We are here for the plot. Wow. yeah. Yes. So, kana. Tapos, murag in the middle naman po, mukha naman po ka nga, uy, pero bitaw, uy, grabe na kong chismis ba? Kamusta na maka-marsh? Mukha naman po ka. So, naraman po sa tunga-tunga ang kamusta, di ba? Dili na tong the usual na nasa pinaka-first. Kaya dito na siya sa tunga. Oo. So, ang sakuha naman po, oo, kanang aside sa ilatam na makachat na ko most of the time, nakoy isa ka friend yun sa circle na mo before nga siya ra pag yun isa ako ang kachat, though kanang napod may isa ka friend na napod siya kanang own family niya ba. So, kabalo mo kung may busy to siya, so kung mag-chat mi sa GC, dili gani siya murag makataga dayon, which is okay naman po sa mua kay baby pamagod kay ito yung anak. So, kanang masabtan ra nimo nga busy gyud siya diha, kanang mom life jud siya. So, kami naman para dili na po na mo siya madisturbo, kami na lang po mag-chat duha. So, ingana lang niya kanang dili po siya kanang kamusta na, uy, kamusta naman na. Siguro mo, na lang mi nga, usually, among iingon first kay, uy, kita na nga kay drama. Ana lang. Tapos, magsunod-sunod na yung mga topic niya, uy, kamusta naman? Gani mo rin sa tunga-tunga na sa message ba? Diyan na ka mangumusta, kung, uy, kumusta naman ka, uy, kung sa man ka, minga na. Pero, dili na siya same before, diba, na murag, kanang siguro sige mo text na kamusta na karon na lang murag pero sa mo murag kanang it's okay man po good na sometimes na lang kay kana pod gina-respect na mo ang time sa amo ang sarili lang jud, and syempre busy man pod sa work and everything. So kana siya ikaw Madzi Jez Wow, malicious. unsa mo mga unsa man mo mga nagapangumusta pa ka sa imong mga friends? Ako, yes, naga-random check-in ko sa akong mga friends. Sa akong within my small circle. Just to get an update. Tapos usually kung hindi ko maka-update sila kay magkita may for example, kato akong friend na taga dili pod. Prior Hi Diags, if you're listening. I-name drop na lang na ako. He's cool. Bisaya pa po to siya. Nag-add din man siya dito sa mo ang good every week na off ko. And then once he gets off for work, mo siya din magtaamig something. Tas friend man po siya sa kong pinsan. So but then it came to a point mapugod na busy siya sa yung work, busy pud ko. And then wala kay minaga storya kaayo. So there's a day na nag-text ko siya out of nowhere lang ako. Nagkatala kag musical. Ay siya, oh, yeah. Ay ko, tala tong musical test naman tong Chicago. So, niadto ko, nagtanaw mi. Mo, dito mo nag-catch up po dayon na, oh, kumusta man? Tapos ako siya na, oh, sorry ha, if I haven't been very, I haven't reached out to you. Kay, naghatag ko siya reason. And siya po day siya, napo siya kuan po day ay going through something po day siya. So, we're in the same situation po. So, kato ko siya, na it's okay. Kasi may out of nowhere, nag-drive pa ko siya. Paulit na miya ko. This, okay day siya, no? This is good na dili na kayo magkita, pero we allocate a time or a day na magkita and then to bond. So, siya na, alam na, we should do this often. Magkita lang gani and then do something just to kuan. Siya. And then some of my friends, mga friends na ako dyan sa Pilipinas communicate gyapon sila ha, mag-reach out, mangumusta. Ako magod. Balik ko. So ako, dili ko direct to the point mag-chat. Mukha na ako nako yung sa uy, si Pulana. Uy, Pulana, kumusta man ka? How are you? Ana gani. Tas
I hope you're doing good. Ana gani mo dili kay ko direct to the point na uy unta okay ra ka ha ana gani or kanang mahadlok magud namo gud kanang pangit na kanang mindset abot lang ha usay ko ani kanang sa amo magud pag kami diri kung nay mangumusta sa mo diya sa Pilipinas mo lain mo gud siya paminawon in a sense kay mo namo gud siya alternate o sa term na dahil ka na na siya Murag lahing purpose basin oo, na ay na siya ka lang motibo pasabot. ba? Na May siya tuyo. oo, Oo. motibo Oo. at tuyo ka na. In English, kamo na yung mag-search. Na siya feeling mo gud ako na 90% jud, na yun ay kuan something na lahi na motibo nga mong musta. Ana gani. And then, tinuod yun na siya kanang kuan mo kuan na oh kumusta ka ana mo reply ko oh ana tas taw kay mo segue na dahil na yeah, 90% jud na mahitabo is they need something ana gani na sila yung motive iba lahi na motive gani na ngano mo communicate sa imuha and then na dili pa jud ang mga friends nimo na imong kamingle every now and then gani kana pa jud lang like there's a big gap in between kanang years mo anong story yung kanang no face-to-face communication wala mo nagka-storya or no chat ana gani ni hi ni ho ana gani wala so kato kanang pero nagakuan jud ko kanang nakoy kuan jud matasan na bukay oh kumusta na ka how are you unta you're doing good tas yung ako po usually kay sa social media nag-observe naman pugod ko sa ilaha kung unsa ilang gina-post gani and then if I feel like something is going on naiunod ana iyang pasabot na gusto pa ibot kay ako na siya kung oh kumusta ka kay natoy kuan natoy instance pod na nakoy friend diri as a US based na lahi so murag na siya gi-post and then out of nowhere ni ko siya nangusta ko siya na oh how are you tas ano siya na nag-story siya oh I'm good tas mo gipangutanan ako siya na are you okay or physically kay na siya kanang na siya gi-post man na something nga na ay ko wait there's something wrong na mali tas ano siya na if siya na not to nanguta siya sa kuha na di daw sa ma-offend ko nga doon nangutan ako sa iyaha na kumusta siya tas nala ko sa iya na wala na-observe lang na ako sa imong mga post na mulag na kay ginaagihan or something you're going through something tas no to nagkuan siya nag-open siya na oh na siya kuan he's going through something jud daw di physically siyang health mo tunay ko tas na siya na uy thank you ha it's not like something na kuan iya daw kanang tell other people pero kuan daw mulag ako daw mulag isa daw ko sa na nagkuan nangunta na out of nowhere lang pud jud sa kuha mulag ana gani kana sa inyong mga friends since nag-topic na mga friends no and everything kumusta mo sa mga friends ninyo unsa may may kana mulag na may type of friends what do you think na ba certain I type think of so. friends na mulag unsa may bataw ana mulag kay kanang sa love gani mulag na agape na self love na mulag something ana gani unsa nanay kuan nanay gani mga type of friends or Murag classification of mulag friends, classification category. category sa Oo, letrang B murag ana ana. gani mo pinabinggo gani sa letrang B na may Yeah, gana I think naaying na kanang naay friends na well, sad to say, naa jud friends na pang good times lang jud. aha I don't know unsa akong pag-ingon pero kanang ambot pero before labaw na before na mas bata-bata pa, murag katutong mga friends na kanang dali nimo mabira if na laag, katong bata-bata pa kana magsige paglaag ana. So kato I feel like mo tong mga friends na for good times like kanang or siguro ka extrovert ang personality nila so ayos kaayo na sila kauban kung naay laag murag ana ba or naay party ana or life of the party if friends nimo sila and then must invite jud dapat sila. I mean, kailangan jud sila i-invite pag may party kay pang mabuhi mong party. Murag ana na type of friends. Tas,
Napay friends na kanang silent lang, kanang inana lang good, na kanang tig like lang sa imong post, or tig unsa lang ba, tig story, ay tig comment lang sa imong story, or tig heart lang sa imong story. Mhm. Mga na type of friends, or hindi kaya napoy ka ng unsa ba, long distance, or kanang long term na pod na friend, na kanang wala na kaayo maistorya-istorya, pero you know na you are friends. So yeah, I think tanaw na ko naa-joy lain-laing types of friends. It's good, maayo kung naa kay friends na sila to tanan, 'di ba? Na Oo. belong sila ato tanan na categories. Pero the reality is lahi-lahi gyud ng types of Pero friends. sa inyong mga Kamo, what do you think? sa inyong friends, pila ka years ang pinaka longest ninyo na friend na kabalo mo na kaila jud nimo siya for that how many years jud? Na up until now naga-communicate gihapon mo ever since mo nagkaila. Unsay pinaka longest ninyo na kuan? If you can remember on top of your head. Murag feeling man ako ano lang, feeling man ako 2010 pa kahapon, murag ana ba no? 2024 naman dayron. Pero unsa ba, oo, I think kanang high school na kanang naa gyapon contact karon, O murag kanang murag ana kanang jam no. up until now naga-communicate mo kanang murag Oo. kanang di lang jud siya sa level na hi hello how are you ana gani murag it goes Hmm, way mm. deeper jud sa inyong kuan sa inyong conversation. Ikaw, Madi, na solve na imong math sa imong mind. Oo, gisolve na nako, char. Wow, Ako siguro ano, siguro 12. 12 years. Like ano, teens ano, kanang kato, pag-start sa college. Ikaw, Zam. I think ano, high school. Mhm. 2000 lagi aminon no, 2004. At 2004 ko nag-high school. So, So mga 20 years ago. 2 decades. Pero 2 decades naman di ay oo. Pero ano, kanang like what I said earlier, dili kaayo ko ano na kaayo karon. Di kayo Distant ko na ka. makapangamusta. Oo. I mean, wala lang jud ko energy. So, or di kaya ka ng ano, busy, like katulogon ako after. Pero kanang kakita gihapon nako, kana siguro. Kakita gihapon nako, 20 years, 19 to 20 years, mga ina na since high school. Pero wala pud kaayo mi maka-chik. Pag magkita mi, dira lang mag-chika mi with Judy. Ana may chika mi og kanang mga on a deeper level. Pero kanang kamustahan na everyday dili na kay nana. But yeah, 20 years. Ikaw, Zam. Ako almost around that compod since high school, mga friends high school na kuan jud. Mga almost 2 decades with siya actually. Kanang masulti yun ako na, yeah, like, we go way deeper, ana. Napugoy ko, kanang, I read something sa Instagram mo po, kanang, ato mga reels na to, di ba? The modern way of conversation right now is sending reels. No Sending need for reels. words. Reaction is required. Si Tam Correct. kay pangit yun na siya kabanding kay siya mag-explain yun siya. Uy, nakarelate ko ani. Grabe kay katong ano manggod anak dayon. Oo. Explain jud ko. Lalo ko yung nabasa na kanang napoy yung mga friends nato na we encounter na very although we just kanang naila nato sila dali lang tayo sa atong kinabuhi pero it felt like we've known them for a while. Ano mo like Mm. lalumpod mo kanang hugot gani kanang ang inyong Mm. bonding, inyong connection kay tight na pod, like time doesn't really matter anymore kay you guys trust each other, kanang naang pagsalig, ana gani, murag kana mo Mm. jud ang kanang trust man jud ang biggest foundation. Ay ambot lang ha, ako alang ni siyang kuan. Trust is one of the biggest foundation jud in a relationship, especially with friendship, you Correct. know. And I mean, Agree. in a marriage as well or any type of relationship good trust man jud makuha man na siya business type of relationship or like romantic or a friendship level um namoy kanang mastorya ninyo na o kani siya na tao kay kani particularly although dili pa kayo lalom amo ang years na we've known each other pero kanina tao masaligan jud ako na ay kani I can talk to this particular person or anything na like without any judgment without any remorse kanang dili ka wala jud kanang
free of judgment jud kanang in general namoy kuan ana na matawag yun na friend na that type of friend ikaw madi. Yeah, I think na Mm. kanang pero ano, murag lahi siya sa katong friend nako for that long, 'di ba? Oh, Mm. siyempre mao ganito katong kadali lang nimo nami 'to. Kato Ah, murag nag-uban lang mi na sige ani na lang ka-work na ko siya before 'no. So kana nag-uban lang mi for that period pila ra gud to ka years ay nya mubo ra kayo. Kay ano kanang murag nanay times na magstoryahanay lang mi kana bisan nasa mi sa work ka. Maghinunggunganay ra mi anang duha kay wala na nagtulo na mong mga luha. Kay kanang mm. na kay na share sa iya nga kana ganing naay something nag-i-share pud siya nga makakuan ka ba maka-realize nga ni ka so kana magtulo na lang mo luha duha mahalami uy mabuo siguro tayo nangahilak naman ta may nga nami tapos kana naginungunganay ra mi da pero naghilak-hilak na da iming duha like ana gud dili nang tiyabaw gyud kanang mga Lalom kana jud siya nagtulo jud oo siya. kanang kuan jud Oo, nagihugot kana na jud hilak ba kanang oo, kana nahihugot na ba kanang dili siya ano nahilak na murag nagpapansin shallow ka. oo. Kanang oo, kanang hilom na kay mo diyan niya usahay natoy times na nag-visit lang ko sa iyaha na kanang random visit lang na siya kana siya, "Hoy nato day ka diri," ana nang kaya mo makanagingon niya moadto ka ko nga surprise lang gud to eh na ana niya. Mao to, kato na and then kanang kanang kana kumusta kumusta kana may anak kay siyempre panagsara mo magkita 'di ba murag diha na mo kinumustahay katong Mm. para sa inyong mga ginaingon ganiya. Tapos kana nya mangumusta ko, "Te kamusta man nimong ingan-ingan na?" Tapos ano mag-share na siya. 'Pag mag-share na siya kay wala na pud ko. Sabi ko, "Te kay lakon ko." Ya na maghilak na pud ko Mhm. nya kaming duha manghilak na pud kanang Mm. ingana tapos hantod sa kanang wala na ginaksanay na pud mi kaya sige na mighilak duha. Kanang Ah. dugay na pud mi maka-recover kanang ingana, So kato siya and then hantod sa kanang kato murag murag naundang lang pud namo ang kuan karon namong communication ana. Pero kung mag-chat naman mi, magtawag mi kay or mag-text kay kanang ano pud kaayo kanang gani murag kanang mura mo nag-uban lang gyapon na kanang murag daghan gyud kayo mong i-share sa isa't isa Mm. nga mga nangyari sa inyong life ingani na. So Mm. kato siya maingon ako to siya nga, bisan kadali lang kay mi murag kanang daghan na kaayo mga ano, Kaagihan. daghan na kay siyang nahibalaan sa kuha, Oo. oo. Daghan na kay siyang nahibalaan sa kuha, daghan na po kog nahibalaan sa iya ha, nga Ah. na. I'm thinking murag same sa kay Judy, mga katrabaho usually ang ingnana labaw na ako kay ano kanang daghan kay kog mga gusto sa career. So dili kay ko nagadugay jud sa akong work. Murag ang pinakadugay 1 year plus murag Ah. mga ana o pero 'di ba naka-build naka friendship dito sa mga work ana so kana usually mga workmates pero I'm thinking kung kanang abot hangtod karon dili gihapon because again wala koy energy so wala na pud ko nakapamusta sa ila. Wala jud mi pero like siguro murag kanang kantahay taga Cebu siya murag ana so pag mag Cebu ko like siya kontakon gyud ako siya na, "Uy kita ta," marag inana lang kanang Ah. makipagkita lang jud na level na type of friends. Mhm. Oo naa, pero usually workmates kanang murag Ah. magka-wavelength di ay mo ana di ba ma-discover nimo ba na ka-wavelength di ay mo or kanang same day mo og mga ano even sa Tico for example sa Tico pod mga nakauban na to sa Tico kanang palachika pud kaayo ko. So kana Di man na siya kanang questionable tam pala-chika man jud ka. Oo, 'di ba? Like interview pa lang magchikan ako sa Tico ana so murag after ana ma-remember na ko tong sa interview niya Uh-huh. chikahon ako siya na, "Uy katong katong na-mention nimo sa interview ana." So makapangita na tayo may common denominator ana. Oo. So yun mga kauban na to sa Tico pod So na mathematician inana day ka kay nagagamit naka-contact kag common gyapon. denominator. Yes, and then Ah. transpose to charot. Wow, Oh, kato lang. that's the only side I didn't know about you. Now I And that's a know. lie. Char. English man ta uy, Bisaya man ka ni. Char. Hoy, di Medyo wala. Di, mapugngan ba no? oo, ako di yun ako mapunggan tam. Sorry kayo pasensya kayo mo. Usa man magkuha na lang Ikaw ko. magani, ikaw magani na ka di mo mapugngan. Ako pakahan, ang feeling-feeling lang. Kami pakahan. Netflix yun sa laan eh, char. Bitaw. Love is blind. Yeah.
Ako, Yeah. so Ayun. work-wise, kani mo kana po na topic po na kanang kuan gani, work, friendship. Do you consider Mm. your coworkers friends? Ayos mo na siya na topic. Well, we can Hmm, dive into that oo. sooner. Pero yeah, ay sa work, na ko yung mga friends, na ko yung mga coworkers po na, like, less than, karon oy, mag 2 years na ako sa akong current work, sa company. Woo, Mhm. next month. Segue lang. Pero kanang, Congrats. nakoy coworkers jud na, na masaligan jud ako in case na I did something, kuan, on that level. Tapos napug ko'y coworker na kanang emotionally attached me to each other gani. Kay napud mi kanang Hmm, mga same gamiton ako, I'll use the term denominator. Dama, pwede mag-love. oo. Okay lang na siya. I-quote man Yes, tata. uy. Oh, thank you. Kanang namin common denominator ba na makarelate pud kay me. So every time makita na ko na siya, Oo. aw, og siya pud makita ko niya, we have to stop everything and we always give each other a hug. Kanang ana gani like, "Oh, how are Mm. you?" Pwede mi kayo naga-text kayo ha, kanang di kayo miga-text pero pag magkita yun mi kanang full out yun mi na mangumusta, "How are you?" Pero napo ko'y friend na kuan lang recently lang po na ako nakaila na wa pa gyud wait lang, pila na ka years? 4 years I think this year, 4 years this year. Wala pa mi na nagkita ha, pero ang uban nakita na nako in person. Pero kani siya na particular na Mm. friend ako, wa pa gyud mi nagkita ever. So, virtual lang gihapon mi Mm. nagkaila kay common friend, gi-introduce ako sa common friends namo. Murag gi-introduce na nga ana gani. Tas kana murag lalong pud amo ang kuan mga conversation kanang I always make time na mag kuan siya mag-text gani. Out of nowhere, nowhere lang yun, out of nowhere ko, "Oh, kumusta man?" Kanang kuan. Tas may every time mong kuan ko use ako na ma-appreciate jud daw niya kanang every time na ako'y mga random check-in sa iya ha. Kay usually mo gud kay Mm. kuan busy pud siya sa iyang life, murag ma-reset pud iyang kuan gani, iyang mind or something na ay kana murag oh, mangumusta we had to ground ourselves or kanang let's reset or fall back. Tas mag-share kami sa among life, ana-ana, sa akong mga issue, sa iyang issue. Yan, ako yung mga friends pud na kanang ako magud as a Cancer. Ambot lang kung tama pud ako pag ako sa akong zodiac sign. Oo. Cancer magud very emotional person. Tas murag Mm. dali mi mo attach. Ako personally dali ko mo attach og kanang in everything I do I put feelings. Okay, Hmm. it makes it more personal level man good for me. So, Mm. pero ang kuan lang murag feeling nako double-edged sword na siya kay in a sense na dali ko maghatag og feeling, dali pud ko masakitan. And then once na masakitan Mm. pud ko, Correct. lalom ang fallback gani. So, Mm. niabot naman ang term na topic na to regarding ng mga kuno emotions and everything. Namo mo yung mga na-experience na mga friends na nag Call out. outgrow, nag fall Hmm. out, or you know, nag as in nag-totally kuan jud mo nag-friendship over mo sa this particular friend because of the history or something na nahitabo sa inyo back in the days or basing isip bata lang kayo na time or nag-away lang mo because gikuha niya imuhang paborito na lapis or ballpen na wa nagiuli or nag-barter mo og stationery pero wa ka ganay sa iyang gi-barter or nagkuan mo nagbakas mo og Jolin pero mas daghan iyang Jolin nakuha or lastiko baaron or pogs. Pero dapat ba nakuan na Makamis. punto sa inyong life na you kailangan mo nagkuan jud nag-fade jud ang inyong relationship to each other o giunsa ninyo pag-handle na or unsa ba kanang giunsa ninyo pag-handle and then how did you went through it ana gani ikaw Sam. Ako ano, I think so. Mhm. Murag naay uban na kanang nastoryahan jud ninyo. Aha. Naapoy uban na wala lang, marag nawala na lang jud siya na marag mutual understanding na lang siguro 'tong uban na marag, okay wala na communication, radio Pero silence ana. ngano niabot mo gyud sa Pero punto na nag-radio silence mo? Unsa mo tumong ana? Wow, lalong kayo. Unsa may tumong?
sa Kung Bisaya inyong data, uy, tama. unsay Dili tumong day radio silence. unsay tumong sa inyong pagka-radio silent? Radio silence. Unsay tumong Yeah. ana? Unsay Maybe maybe kanang murag nag-grow apart ana or kanang unsa ba? Wala kayo koy ambot ambot lang ha. Wala kayo koy like wala ko'y maisip na kanang first comes to mind, Bisaya. Wala ko'y pinakaunang mogawas ako mahuna-hunaan? ang utok karon. Mahuna-hunaan, oo. Pero ano siya kanang, kana lang kanang murag wala naman nag-communicate ana. Although katong uban na kanang murag sige so naay duha, naay isa na kanang nagsabot jud mo or di kaya naaba mo'y giawayan murag ana namoy gilalisan tas ang isa is kanang wala lang jud mo nagstoryahan about that. So katong isa na wala lang jud ninyo gistoryahan pero nag-fall out lang or murag nag-grow apart lang mo is for me especially kanang mga friends nako na lalaki na straight na lalaki like for example sila naminyo sila anago tapos ako automatic jud na sa ako na dili ko samok-samok because naminyo naman siya hindi kaya kanang ana sila family though dili pa sila minyo good kay for me ano po ko kanang ano ko na type of person dili na ko gusto buhaton sa uban and dili na ko gusto mahitabo sa kuha so number one ba na dili na ko ganahan is na mang hilabot sa kong bana hello paging char Pero ana wait lang, warning din siya nakoy follow-up question just to piggyback on that. Pero ngano oo ngano niabot ka na mindset na di ka ganahan na mahitabo sa ilaha or sa imuha ng kuan na dili ba pwede na o nagkaasawa pero tas you're still friends yeah with gihapon your gay girlfriends ano gani mo sa issue unless naman kung namoy ah history sa lalaki, mm, 'di ba? gani Pero kung wala yung history ka ano ng paano yung ka ng friends level friends lang jud mo lang kanang close oh lang kayo mo. Kung ako na straight man ko sa akong past life, kung kita magkakuan, pero walay gap sa ana gani kanang we still oo remain friends. So ngano man i-end man nimo? And ngano ana are you being very ano kanang territorial in a sense? dili feeling nako o kato marag dili ko gusto na kanang mahitabo sa ako but at the same time murag ginabasa lang pod nako depende pod sa iyahang partner marag ana god Ah, mag or depende pod sa iyahang asawa oo mag-overthink ka. kanang dili man sa kanang or murag naay impression na ing nana kan Oo. murag ana god kanang makakuha kag impression na ing nana siya kay Unless kung pod tahay ang the other party napoy lihim sa imo na feelings na wala ka unaware ka or na-share niya sa kana iyong wala na gyud koy partner. mahitabuan na charot oh pero Ah, dili bitaw nakakagwapa. kanang ano alangan syempre i-claim Ah. na to siya. Pero dahil bitaw kanang ano, yeah, I think so. Kada ganing mga gilabel dyan ako na best friend na ako na guy. Kanang marang mga inalagyan na levels from high school or college, ana. O mostly sa ilaha kay naminyo naman jud karon no. Murag ano lang siya, naga-automatic lang ko pero wala ko hinanakit or whatever murag automatic lang yun na dili na jud pareha before na I mean dili lang jud pareha before na murag everyday mo mag-istorya or like mag-chat mo, mag-messenger mo to the ano na video call mo ana good or di ka Oo. magkita ana Mm. dili lang jud same before pero ang pag-care nimo ang ano friends man gihapon sa Facebook nga friend man pud nimo ang ihang asawa ana okay lang good ana lang pero dili jud ka nang uy nakoy problem na may problem sa akong asawa karon tas i-share na ko sa iya no dili and siya pod to me dili ko gusto mag-ingnato so murag inana lang murag na automatic lang siya na wala na lang jud nagka-communicate to respect na lang pod kay basin dili pod bet or like wala na ko na friend tong asawa karon. So, 'di ba? Wala pud ta kabalo basin dili jud niya bet pod kay wala man pud siya na reach out or what. So kana ina lang kanang respect lang kay kung ako gusto pud ko na respetuhon pud ko na ano na naalang pud tay mga ginapili lang pud ng mga ka-wavelength lang pud, 'di ba? Ano man gyud na dili man True. gyud tanan ka-vibes nato, 'di ba? O so wala pud ta kabalo kung bet ba ta nila ana. So murag ana lang. Tas katong isa naman is kanang naadyo mo'y gilalisan ana na-try na pud nako na a couple of times na po na naadyo gilalisan like with group of friends or kanang with a very close friend ana but later on lisod siya kanang mura ka og
currently sa karon wala man ko ingana na issue karon no. Pero before nagyan ako tong mas bata-bata pa na kay ako feeling nako ako ang immature. Like nagapanluod ko, murag na niabot ko sa time na nagapanluod ko na kanang alam murag wala lagi ko appeal sa ano, like makita lagi na ako na naglaag sila tapos wala ko. Katong time na laagan pud kayo ko. Mhm. So murag ma-offend ko, murag ana good kay kaya man ako di mo ko pungkol, murag nganong wala mo ko'y sakit, nganong wala ko na-invite, murag ana before. Pero karon wala na ko'y mga luod-luod kay ako man mismo ang pungkol na jud karon. Wala naman jud ko energy so okay na ko. Pero before, naabot ko ana na point na kanang, hala, wala ko gi-invite or hala na sila lahi na GC or kanang, hala, kanang ano lagi, marag, tawag ani, kanang nag-travel sila na sila lang, ana, o ma-offend ko, ana. Or di kaya kanang, hala, nagkatawag din sila na sila lang, ana. Or di kaya kanang nagka-issue po ko with a friend na kanang naami na issue about kanang tawag ana kanang mga sana money or mga inana. So, during those times, like, makasad kaayo, murag ka ng, murag sobra pa siya sa nabulagan ka og uyab, murag ana akong feeling. Ana good, oo, inana siya, kay kanang, murag, wala mang good mo, murag ganig, ay dili uyab, ka na ganing murag, hapit na ni, murag ang feeling is, ka na ganing hapit na ni mo na uyab, pero wala may label. Kaya murag, ay na gani, tas biglang nawala siya. Lagi Ay, may nakarelate padungog. pa. Medyo lain lagi na Murag siya. ana, murag ana ang feeling, kay, walay label because 'di ba kung friends lang manggod mo, wala manggod mo nagsabot na, "Oy, everyday ang chat ha." Unlike kung uyab mo 'di ba, murag naa man ay sabot na, "Oy, update ha." 'Di ba ana man gyud nang mag-ano, Amot lang, mag-uyab. di ko ka-relate. Kanang Oh, ay, dili na 'to i-ano, ay okay sige cut, char. So, kato, feeling nako kanang murag ano lang, murag ka-MU nimo, murag ana na feeling ka-MU nimo or ka-ano nimo, ka-situationship na wala mo'y label and then biglang nawala na lang. Murag ana ang feeling sa ako, grabe ka amot Gen Z, lang. uy, yung mga But term. of course, para maka-relate ang all. Nagpipilit lang jud ba na namugos jud na mahimong Gen Z. Pero bitaw inana ang feeling kanang murag kining bugat na kanang naay nawala sa imuha na ka-istorya or kanang murag siguro makatabang pod or makatabang ba or mas nakalisod pod ng overthinker pod ka ana or people pleaser pod ka so murag mas doble ang sakit sa imuha kay gina-overthink nimo siya. Pero kana murag naay nawala sa imuha so inana siya kalisod. Naabot ko sa point dati na i-off gyud nako ako ang Messenger because kanang sa mga group chat ana good tapos kanang gina-archive na nako ay murag naatoy time ata before na wala pa'y archive ata kanang murag mute pa lang katong mute the GC pa lang ana oo tos kana gina-mute na ako tos 'di ba makit-an gihapon nimo ang notif ana tapos kanang murag agaw eksena man pud kayo kung mag-leave the chat ka murag ana good pero Issue you know na kayo. naa may problem. Oo. Oh 'di ba murag naunsa ni siya so malibak kag samot. Let's So stir the murag ang thinking pot. nimo 'di ba oh murag pampasa na pampakuraw jud sa all ba ana ba so of course, di ka mag-leave. Pero naglisod na ka, ana Lipat na. maglisod ka kay naga-note ay maski i-off nimo ang notif makita nimo na nag-bold siya ana so ay naay new message ana so makahuna-huna na pud ka ana night times pud before na kanang makulbaan ko mo adto og mall kay kanang basi matagpuan nako sila ana tos dili pa mi okay like unsaon ako pag-ingon tas 'di ba dati palalaag pa ko palagawas pa ko or kaya kanang mag-run ko ay nakoy kanang tawag ani ako'y paliton ana ba so ang ako ang mind kada mogawas ko is hala basi makita-an nako ba tapos unsaon ako pag-react tapos naa jud to'y time na naa jud tong isa nako ka friend sa mall tapos like kana ganing may na lang department store to niya na his mga sanina so nag-ana-ana lang jud kog sanina ana gud tas murag sa isip gud na ako na dili man ni dapat ingnani kay friend good nako na ana good 'di ba dapat mo 'di ba dapat ka nang hala dugay na to wala nagkita uy pero lahi kayo akong feeling nako ato na time na murag ako ka nang naay giutangan ba na kanang or di kaya mga pulis akong nakitaan na kanang napatakan ako Nakagipatay pili-pili na og gitago sanina. nimong lawas, unya Oo. giimbestigahan ng area tas ikaw ang kuan main suspect. 'Di ba? And Na then murag ginamanmanan ka, murag oo. anay mong feeling ba, oo tas
lain lang kaayo kay you know that person for so long, ana gani you know them, kailan nimo sila, kanang daghan mo gipagsamahan and then mukalit lang na makulbaan na ka kung makita nimo sila sa mall, 'di ba lain kaayo sa feeling. So naabot ko sa time na ingnana naa jud toy mga pila ka months na ingnana ako ang na-feel na kanang maglisod ko og gawas kaso kato na time kailangan jud ako mogawas kay naa ako'y office ato for work ana gud dili pa ko home base ato na time so kana inana or basin sa pag-commute nako makita nako makasabay nako sa jeep kanang mga inana na feeling nako sa una ba or kung naay laag with some friends then hala syempre friend pod nila to mara common friend na mo to kanang kasi ma-awkward ko na sila lang ang mag-istorya tas ako wala marag ana ba so kana naabot jud ko mga inana na point before then super lisod then murag ano na lang, tapos murag kato pa jud na time is naa pa jud ko'y problem sa love life, murag rocky pa jud ang love life. So mas extra lisod gud siya na wala na kay masturyahan. Wala jud kay masturyahan at all kay wala kay love life, then wala kay friends. Ana, atong mga close friends nimo or katong best friend nimo na wala pod. So lisod lang. So katong first na na-try na ko to kato lisod akong love life ato na time so super na down gid ko What ato. year na siya? Then may na lang ay, sikreto para Mao bibo. na tong time nagastorya punta. We have a long call pod. I think, oo, na naka sa US ato. So, Ay, oh, then si Judy, dili pa nako Ay, friend. Si wait. Judy ato na So, lahi na siya. time. Lahi, oo. Okay. I-chat na ko niya. Charot. Pero dili bitaw. Name drop. Kanang, oo. Ano pa ko, lahi pa ko ang love life ato. So, murag wala ko'y laing madaganan jud na kanang physically good madaganan ako na kanang inana. And then, katong naana po'y another instance na nahitabo na at least kato na time, ano na ko, kanang naana ko'y kanang tarong na love life. So, kana naana ko'y maistoryahan, ana god, naana ko'y ma-sharean, ana so, dili na kay siya bugat. Although, kanang mabother gud gihapon ko, pero at least naalang ko'y mapagawsan. Ana god na kanang ma-story na ko na, uy, bothered gihapon ko today, kay nakita na ko na nag-post siya sa Facebook, tapos wala ko kabalo kung mag-heart ba ko or what, ana kay di man may okay, ana good. So ina na lang at least katong latest or dili na good latest pila na pod kay years ago pero at least katon naa na ko'y kanang ano nako kanang kauban nako or kumbaga naa na ko'y best friend nako ba na kanang di man legit pero kanang murag ano na jud nakakontrata mi ani ako ang ano best friend karon. Ana good Pila ako gasto kong magbulag length mi of contract. gani indefinite pa ang length of Pero contract ano naka-NDA siya. na siya. Oo, I hope so. Naka-NDA. Pero inalagod kanang murag naging konsuelo na lang na ako'y like kanang constant na jud na best friend ato na time katong nagka-heartache na pod ko with a friend ana. And then good thing, humano na lang nako akong story no and then next ka mo. So kato and then good thing na okay na lang pod gyud siya kadugayan. Murag time heals all wounds na lang charot. Kato siya, ano naman siguro kanang laban ako mo mature na pod mo both ana or di kaya kanang ansa ba kanang siguro katulang jud tong time na nagpaka-immature lang ka or siya tapos mukalit na lang na uy makita mo na murag uy oh kamusta nay katawa na lang ninyo then until magka solo moment mo na mastoryahan na ninyo to ana din 'di ba mura inana tabos ako naging okay na lang siya kalit then and mind you gipray pud yun nako to na okay na unta oy kay bugat manggod bugatan jud ko murag mas dali manggod ang life na makagawas ka anytime without thinking ba na matagbuan nimo ni ana good na dapat friend di mo na dili nimo na kalaban marag ana ba so kato gipray gyud nako siya and maski pan dili ta mo gawas karon no sa social media manggod makita nato ana ba or friends of friends or di ba daghan pa jud kayo social media karon so lisod kaayo dili pareha before na Friendster lang or Facebook lang i-block na lang ana karon ay naapa sa Instagram, Instagram, TikTok, Thread, oh X, or Facebook. na siya'y bagong account or ma-suggested for you siya sa Facebook ana good ma-remind jud ka always ba so mas lisod siya 'di ba ang ano karon so kana siya na
na-pray lang man, nadala man jud siya og prayer, pero dili lang jud siya agad-agad. But mahitabo man gihapon na mag-patch up gyud mo, maging okay ra mo, na murag makataw-an na lang ninyo. Ikaw, Mars, naka-try pud ba ka? Siguro kaning dili na ko siya maingon na murag ganig nag-friendship over me. Murag ako lang gid ang ni-detach. Murag wala ka nang murag ano lang nako nga Nagpakalayo? dili na ko Nagpakalayo-layo, nagpakalayo. nagbalot-balot. Katong high school ko kay namo ko mga friends no, syempre naman kita mga friends sa high school. Pero katong pag-college na ako, murag nawala na magguto sila dayon. Murag ana ba, kanang murag wala na kayo mo. Siguro nakita mi mga High school sa reunion. first sem, kanang wala man ko Oo. naga-join pod. Unya unya kanang nagkita lang siguro mi first sem, first year college na kanang maglag sa mall, and then after that kinawala na. Like, as in totally nawala na, pati communication nawala na, until now, so wala na. So wala na to sila, and then pagka-college siyempre nakabuo ko og another friends. So kato na gyud sila ang ako ang murag naging friends until sa katong ni-graduate. Tapos kato kay siyempre namoy kanya-kanyang life, work, niya. Ang uban ato kay siyempre classmate mo diri sa Davao, pero ang uban man gud muli silang province kay dito na mag-work. So, or ang uban naman kay na-assign sa province, so diri sila nag-apply pero na-assign sa province. So, inga na gud na mga So, mo to gud mo nagkawatak-watak ba? So, dili na kay mo magkita, diba? And then, katong time na murag murag ganing murag nagkaisa na mo, murag nanamutanan dire. Kana murag majority sa inyo kay nanamutanan sa diri sa Davao ana kay kuha na siya kanang dili wala man gyapon nagakita pero kanang magsige nag-chat nga uy magkita ta ingani nga na until sa katong time nga niabot tong time nga murag naglahi na ko katong naguban namin ni Jumer ba. Naglahi na ko unya murag dili na ko gusto makikita. Kaya mabot na ka sa point na ingana. And then one time kay kadto ka nang do naga-communicate ko gyapon mo kanang sa group chat ingani nga. Tapos tong one time kay nagkita mo and then kanang feeling nimo out of place ka. Ingana. Kanang naa ka didto pero murag wala ka didto. So, murag lisod kayo siya kay kato nga time kanang ganing kami sa akong isa ka friend gyud katong long term na gyud na until now naga-contact me. Kato siya na friend kay kanang kami pa to nag-uban ba so nagachika-chika mi ngani nga na. Tapos kato naginahinay na sila gabot. Murag gani kag kanang murag nagahinay-hinay kag kagamay. Murag nawala ka sa picture or something, naga-fade ka ingana kay ngano na feel nako to siya. Kanang manggong naa ka didto pero kanang mutubag ka nasla i-question mutubag ka pero lahi nga person ilang kanang murag i-follow up question. Kanang ingana ba murag for example kita diri ninyo Mars murag manguntana ka tapos motubag ko sa imuha pero si Just Tony imuhang storyahon ingana ba so murag ka nang weird sa feeling nga murag belong pa ba ko murag ingana ako na feel ato ba so man belong pa ba ko ani murag ka nang tapos ka nang overthinker nimo na ka nang magsige na kag overthink niya kanang Overthinker mode. Oo, mag-overthinker mode na ka. Tapos nakita nimo kay murag naginunganay to sila something ana. Though dili ko to siguro ikaw pero murag feel nimo ikaw na to kay kato murag na na ka, murag wala na ka na belong. Nalain na ka. Nalain na ka. Oo, tapos murag mao to murag gani. Mao gyud to ang murag something nga trigger siguro sa ko or murag nagkuhan sa ko ang tama na ni siya murag diri na nako i-extend ang ako ang kanang maging friend sa ila kay murag Dila na murag kutob. dili naman pud ko dili na ko kutob kay murag dili naman pud ko nila need murag dili naman murag wala na sila na feel na murag something for me nga na so kadto imbes na
magdugay pa ko dito stay, niingon ko nga, ay muli na ko kay kanang napa ko'y lakaw As sa'yo in. ugma. Oo. Though naapod ko'y lakaw gid So ato sa'yo, maghimo pero kag dili gud reason. necessary. Kanang oo, naghimo na lang ko reason. Nagid ko'y lakaw ato pagkaugma, pero dili necessary need ko muuli kay dili pa gyud siya ingato ka sa'yo nga Aha. mulakaw mi. Mm. Murag Mm. mautuhan pa mig lakaw ba. So ang ako na lang kuan kay mulakaw na ko kay napa mi lakaw ugma niya magsayo mi ba. So kailangan ako mag-rest og sayo inga na. So mao to, and then wala pa nako to giingon sa kong friend dayon, murag gipalipas pa nako ang mga pila ka months bago nako giingon sa iya nga remember kadto nga time kanang dili pa man ko like kanang pwede mo uli ato nga ingato ka sayo oy. Pero gipili na lang nako nga sayo kay murag feeling nako wala nako na belong. Mura ka ghost gani, murag walay makakita sa imo, walay makadungog sa imo. So Casper, ikaw kadto ba murag yan? oo, The nga friendly na. ghost. Pero kana siya, Jude, imo Oh, siya the friendly gikuan, imo ghost. siya gistorya nimo siya. Kanang did you open up Katong na, oo, kato na friend na, katong nga oo, friend, imo siya gi-open up wala na, pod. okay. Wala po nimo, wala po, Kuan mm, mutual unsa? understanding na lang ninyong duwa, kibali. Or ikaw Hmm, lang yun ang amo siyang ni side. nagpakalayo. Oo, ako lang jud nagpakalayo. Siguro sa ilang side nga, "Uy, harap pod nimo, uy, para Mhm. ato lang." Mm. Murag ana, pero sa Mm. ako kay murag no dili ay kanang murag lahi jud dili murag weird man gud sa feeling nga kanang naa mo pero murag wala ka na-belong kay kanang murag wala kay nagastorya sa imuha, kanang Mm. usap may ngano namo ko dira kung kanang Kasi murag pulos na ko diri. mapanos raman di akong laway dira. Oo. Oo, Mm. pulos ako diri mapanos raman akong laway, uy dili na ko magkuan oy. So kadto, wala po ko nag-reach out sa ilaha, wala po ko nag-communicate sa ilaha, like niabot man tong time na parehas kay Tamba nga kanang nag-disconnect ka sa Facebook Mm. kay karon bago man lang ako ang Facebook, katong old Facebook nako, murag dito magututanan na dito tanan ba ang mga friends and everything na jud dito tanan. Tapos murag inig one time, murag feeling lang nako murag bugat kay akong paminaw. Murag Mm. kailangan ko mag-disconnect ani. Murag dili Mm. nako kaya, murag kailangan ko magpakalayo ana. So Mm. wala ko nag-online ato nga Facebook jud, wala jud as in murag pila pud to ka months nga ingato ko. Mm. Tapos pagbalik nako, lahi na ko ang Facebook. And then kato Mm. sila ng mga circle of friends kay dili na ko sila friend sa kani nga bago Ito. nga Facebook. Na ay nag-add pero wala na ko gipansin. Kanang Mm. wala ko nagduha-duha nga dili nga kanang ining kanang wala ko nagduha-duha nga i-add ba nako siya, i-confirm ba nako niya na wala. Pag-add niya wala, ko ay no. It's a no for me. Mm. Inga na. Kato lang long-term friend ako ang friend karon sa kato nga Facebook kog katong isa na mo ka friend. Kato lang. Pero atong uban kay wala na. Mm. Kanang na gyud murag naglayo na jud ko kanang ingana gyud ako ang feeling. Murag Per question, dili Mars, na ko wala man pod sila nag-try og reach out. Aside atong gitry kanila og add sa bagong Facebook, wala sila nag-message sa imuha or like through katong friends ninyo na okay pagod gihapon tong naa pa kay contact ng friends ninyo. Kato walay hmm, murag chika from them ana. before sa una kanang murag Mm. natingala lang daw sila kay nganong wala na ko naga-online, wala na ko naga-seen, wala na ko naga-reply sa katong Mm. GC. So, Mm. gipagi nila dito sa kuang isa ka friend na nga Friend. kanang wala na lagi si Judy nga na kanang murag kamusta naman siya nga nang wala na lagi nako siya nakita na nag-online, na Mm. nag-reply diri. So kato murag ingon lang pud sa akong friend tapos murag gi-replyan lang po niya nga, busy siguro, ana lang. Tapos after ato kay wala na. Wala sila like kanang nag-reach out. Kato nga time kato niuli kog sayo, niuli lagi kag sayo na murag wala ra Mm. pod. Nangumusta man po ko sa akong friend nato nga, unsa may chika katong paglakaw nako. Wala ra pod ay. Mm. Murag murag okay nilakaw ra ka ana. Mao na to siya. Lapod ka So gilibak. kato Andiyan. Lapod dili daw ka ambot gilibak. lang, dili po ko sure kay Mm. kanang
dili ko sure kung mura gani gi gisalbar na lang po ko sa sa kanang mga gipang-ingon nila ana. Mm. Kanang gipang-ingon nila about sa kuha. Gisalbar na lang po ko sa akong friend or kato siya nga friend kay murag kanang kato para dili siya samok, dili na lang nako iingon. Kanang ingan na gani. Mm. So, Oo, kana mao wala ko kabalo. And then kato kanang murag nakaingon na lang po ko nga, "Ay bahala kung namoy giistoryahan about sa kuha ato, kamo narana sa inyo, dili na ko magkuan." Apil-apil. Basta kadto oo, dili na ko magkuan apil-apil. Kana ko lang dito, from there giano na nako nga dili na. Tama na gito siya nga time nga nakikita ko. Kung mausab pa man lang to siya dili nako mobalibad nako, dili nako mag-adto. Ikaw, Madzi? Wait lang. Mangit Ano og ka sa kusog. Cha. Actually, daghan ko yung experience sa mga kanang falling out, kanang kuan. Ako magod, ako yun na pagkatao, kapayason jud ko. Hmm. Oo. Same ta. Kanang emotional being jud ko, kanang gamay gamay ko sa ko kay murag muhilak lagi ko. Pero usually ako magod, na-realize na ako sa akong self, usually pag igana gyud ang mga situation, akong ginabuhat is I distant myself, gina-isolate na ako kong self. Kay I rather isolate myself para wala di nagi mataas ang storya gani, or di na magkadako ba, or instead na maayos kay mas mulala pa ang issue kay imo pang i-tackle gani. Mm. So I Mm. had kuan sa college, during college time, yes, nakoy mga friends pod actually na I would say nag-fall out me, pero most of them kasagaran nagka okay man. Um, pero di na jud mabalik tong dati. Ana gani, na jud Mm. gap. Mm. Na jud Yeah. kanang ah, gap in between sa inyohan na di na jud na siya mabalik biskan unsa ninyo pagbalik. Iya ko ana mo kanang very unsa may katawag ana kanang murag hi hello ana kung magkita magkita. Mm. Acquaintance na lang. Oo, kana mo yeah, I think that's the term. Acquaintance na lang jud mo kung magkita, magkita, kung magkuan dili dili na po kanang storya dito ginagmay ana gani. High school na po ko'y mga kuan na wala na kay nako nakastorya. I don't know lang pod kung nakoy nabuhat. Natoy isa ka kuan na higayon na isa ka friend nako. Kay kami manggo sa mo ang high school batch manggod namo. Mostly sa mo ang magkailami since kindergarten sa among probinsya. Hmm. So, kuan Mm. jud magkailami ana. So natoy kuan na kaila gud mi ana tas murag out of nowhere nawala ra kuan murag siya ang nagpakalayo sa Mm. wala na siya mag-communicate tas kung kanang magsabot-sabot oh magkita ta na tas manguta naman na siya. O kinsa na dira. Tas kung ma-mention gid akong name wala na di na ay di lang ko ay kuan na like buhaton ana gani murag siya gaiwas kay Mm. na history. Siya na issue dili ako kay tapos napog ko'y kuan kato akong best friend pod na nag-pass. Before siya nag-pass away, nagka-issue pod mi ato. Mo naglalis mi ana Mm. gani. Tas I remember naghilak pa ko sa gawas silang balay kay nag-ulan pa jud to naghilak ko kay gusto na ko siya storyahon. Pero wala jud ko nagipasulod ang iya mama kay naghilak na po gina-push to siya na magkuan kanang Same. oo ana jud kanang very kung jud siya pinadowman sa na moment gyud na og sanchay Sunshine, oh. na kuan jud ana. Tapos basta ako lang pagkatao jud kapayason ko, and then usually akong ginabuhat is nagapalayo jud ko, gina-isolate na ako ng self. Pero this year magud ako jud kuan, although before pangit pa siya paminaw before magud kay basta nagyoy alak ma-appeal kana mo gawas yun akong pagka-extrovert kay na it will give me Mm. confidence kay na mastoryahan ana gani kay Mm. lisod jud honestly kanang mga igala gyud ang mga topic lisod jud na siya kanang ikuan jud na kanang wala gay something na medium na magamit gani para lang mastorya nimo na kay murag
dulot maguna for me ambot lang sa ako alang ni siya ambot lang sa ako alang ni siya igana ko kanang lisod kayo siya kanang ibton gani kay kung may once I need somebody to push me well I need a little help na oh go sige na istorya na pero karon man god I I Mm. I told myself na karon as early as ko ang possible kung na issue storyahan jud dayon diretso para di naging mo lala Correct. kay lisod pud baya na ma mabaliwala lang ang years and length of friendship na inyong built out throughout these years na kuan just because of a very small na misunderstanding or issue na inyong kuan na wala mo nagkasinabot nagka-fall out mo because of that lisod yun na siya and that will really dako na siya impact mo bugat yun imong kaugalingon na to the point na you go through mental issue na kanang murag heavy baggage siya ba murag emotional baggage kaya siya sa imuha na lisod tanggalon Mm. so moto True. na I decided to step back kani di man jud di man pud sa ginaasan ako kung sariling bangko pero si Tam kuha man jud ka ni Dam kanang your a living testament man jud na di man jud ko dalo na pagkatao kung nako ikahatag mohatag Mm. man ko kung mangayog tabang mutabang man ko as much as I can pero Mm. it came to a point magud na murag I think too much pud akong gihatag na wala na Yeah. reciprocate sa kuha and then ako pa'y nadautan Correct. ana gani murag Mm. I think sala pud nako kay murag gi pasagdan nako na maig-ana gani ang situation wala nako siya I never put a boundary in between murag oh sige Mm. go That's kanang oh go sige lang go lang okay lang na kanang ana gani murag wala di pa po siya abuso pero murag in kung laing tao ang magtanaw sa gawas mo siya abuso ana gani mm. kanang murag kung ikaw you're not feeling good you're going through something mo mangita kog way na to check up upon you or nakoy buhaton na to cheer you up ana gani to boost your moral Mm. ana gani tas ako kuha man jud ko kanang very very supportive man jud ko sa akong mga friends na kanang they wanna do something mga endeavors ako go lang go suporta pero once magud na Mm. ma-break na sa una siguro I would say kung once ma-break akong trust mo trust gihapon ko pero karon magud kay murag Mm. lately na realize ako once ma-break yun akong trust murag lisod na siguro balikon no matter how unsa ka lalom ato ang pila ka years atong gikuan pero pag masakitan na siguro ko this time around moingon ako okay to the point magud na the people around me ako mga tao na kuan nagistoryahan ako na gani akong giagihan sila pa'y masuko pa sa kuha ba sila pa'y Ah. ma-affected ana gani na ako Mm. may gipasakitan ano ikaw may makuan maapektuhan og grabe ka na maggulgol or masaputon ana gani tas nanay ubang Mm. tao na madamay ana gani so murag ako ni nagpakalayo na lang purag na may term ana yan amot lang kung basta na ko nabasa na mag silent breakup or something gay na kuan mo Silent silent quitting, Silent oo quitting. kato. ana gani kung magtrabaho Quiet pa silent quitting. quitting na kuan gani Mm. kanang and then I even told myself na I give you the same energy you give me. I talk to you as much as you talk to me. Um, murag, kana na ko, ginaset na ako na boundaries na dili na ako una Mm. mo kuan. Murag, I give you the same energy na imong ginahatag sa ako. Dili na ko mo go beyond that. Kay murag, Mm. wala magyapo, wa mo ko'y mapuslan. So, nagahinay-hinay ko kuan, hinay-hinay kog distant, and then, sooner or later. And then, na-notice ba yan ako ha, ever since nagibuhat na ako na kuan, napo ko nabasa sa kuan, murag si Tony Gonzaga ba yata to sa Tony Talks or something. Basta nakoy Mm. nabasa na like um mao siguro nagihatangan gitanggal sa Ginoo ang isa ka tawo sa imong kinabuhi because na siya ihatag or na moabot na bagong tao sa imong kinabuhi. Murag puno na siguro Correct. imo murag sa unang panahon na cellphone gani na no
no space for new messages gani. Memoriful. Oo, no, kanang Oo. kanang sa 33 gay na no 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 space. space for new No messages. So space. mag-delete kag New kuan message. messages kay kita sa una. Delete. Remember Message. sa una kay i-save niyo ng mga GM. mga Oo. quotes, i-save niyo kay ay ako ni save kay wa pa na ko na resend or wa pa na ko nagamit na ko. Oo. Ano gani, Forward. good Oo. morning, group message, ano gani. So, Oo. para maka-receive kag new people in your life, murag kailangan siguro ka mag-dispose or magtanggal og tao sa imong kinabuhi para nailaing bagong tao na mukuan mo abot sa imong kinabuhi na would make a change in your life na Correct. na-experience yun ako na siya na at this point of my life na tinuod yun na I think we need to make space for make room sa ato ang Mm. kinabuhi para moabot ang atong mo po siguro na kanatong mga pangandoy nato atong mga pangadji na dili mahitabo or di pa moabot kay because wala may kabutangan sa imong kinabuhi karon. Mo po na ako nakuan murag kana gay na kuan na akong ginaagi karon na murag silent quitting ko. Di ba siya silent Mm. pod pero namo gid namo gid trigger jud. Na jud nag-trigger jud ato Oo. na I said enough is enough jud na kailangan na yun ako ni siya i-let go siguro and then I have to remove this emotional baggage in my life. Karon makasulti ko na although sakit siya hunahunahon kay sayang jud ang years na inyong nakaila or ang inyong friendship na gibuild pero I think Mhm. it's for the better for me mentally, emotionally, physically kay karon mas kuan ko kanang gaan akong pamati at peace ko karon even the people around me makasulti lahi imong aura karon you look way better you look happier you look Mm. lighter lahi ang aura na akong gina-radiate around me which is I think yes tinuod yun na siya Good. kay the moment na gilet go na ko na siya na tao somebody came into my life ikaw na ba si Mr. Right? Now, sudlan tayo nag background music. So mao to kanang kuan pero nadyo trigger yung point nadyo nag-trigger jud pud ato na ay muna nakasulti ko na enough is enough na kailangan na jud nako na siya i-let go and then Mhm. katao na po jud kay di ba siya katao na mo the worst part is di lang isa ka tao ang akong gi silent Mm. quitting no multiple people po jud siya kanang dili jud Mm. siya kanang di lang yun siya very petty lang. Ambot lang kung sa ibang tao kung tanaw nila from an outside perspective. Petty Mhm. siya. Pero for me, di po siya petty. Kanang murag Mm. mamutong kuan time na murag nagkuan ko na agi ako siya gi-confront na o kana wala ko ganahi ana gani. Mm. Tas murag since napansin la pud nako na naga-laylo jud pud sa una kay mo pag di na ko makuan dili mag-reach out ako oh kumusta man ka okay ra ka ana gani ako mag una mo ko ana pero karon murag okay kung di ka gana makisuwes ako okay kanang there's only much I can do kanang di na po na ko i-push akong self or i-force akong self sa inyo ha kung di mo gana makisuwes ako unsay pulos ana gani kanang sayang akong energy instead na kanang magunahon pa ko ana unsaon ako ni pag-resolve or unsaon ako ni pagkuan kapoy uy kanang stress na ka sa work, stress pa ka sa people around you, magdagdag pa kag baggage sa imong life. Ano gani ingo pa ni Angelica panganiban sa movie nila ni ko ani kita ito ni JM. JM De Guzman na Ay, dili. Siya ba? Oh. JM De Guzman Oo. katong kuan na sila sa Oo. airport na kuan kato nag overweight ang bagahe ni Angelica ba sa movie gani na Ah. siya Ah. basta ang main point kay don't judge me kanang kuan ako aning kuan bagahe Oo. ana gani tapos gipangutan siya ba't ka ba Oo. ngayon daghan kay bagahe ana gani something wag ka na gina-unload lang nako ako may emotional baggage for me to have room for a new more blessing to come ana gani so kana lalo mo kayo din sa topic Uy, pero I love the topic kay murag I love the vibe karon kay ah kanang ano ba, ano lang, chill lang, ano lang, niya ka lang
istorya lang jud sa gibati. So kani kibali ka na ato man na nakuan na discuss na to mga hinanakit. Unsa man inyong ginalook forward karon or how do you wanna kuan? Are you in the healing stage or naka-move on na ba jud mo? Or are you still longing for that friendship to, kanang ginalook forward ba gyapon Mag ninyo siya na mubalik gyapon ang spark and then hopefully walay gap or kung na may gap unsa ba ma-awkward na ba mo? Unsa ba inyong approach ana kung if that happens kung kana mahitabo? I mean, human naman ko ato na stage pod gyud. So mga pila na to ka years ang last na issue ko with friends. And then ang naging learning man gud nako after ato is um dili na kayo nako dibdibon pag friends. Kanang kung mag-overthink ko, ibutang na lang ako sa ubang butang. Sa work na lang or murag kining nag-decide na lang ko na dili ko mag-overthink pag about friends kay kanang lisod isettle because pareha tong ingon ko ganina ba na wala man gud mo'y kasulatan, wala man mo'y sabot good na mag-ingnani, wala man gud nag-set og expectations kay 'di ba normally kita sa atong mga amigo wala man jud ingnana unlike kung uyab 'di ba kay naman jud or parents, family naman jud istoryahanay na ang gusto nako ani 'di ba nya agree ka okay agree ka ana. Pag ang mga amigo man gud, wala man gud ignana kay 'di ba nag-bond lang man gud mo kalit or True. kanang 'di ba na nagkatagpo lang Nag-click jud mo lang jud ba mo. inana man gud ang nag-click lang jud mo so Pinaiti lang ba? lisod kaayo. Nag-ana lang jud mo. So lisod kaayo nabutangan nimo og mga terms of agreement na naay mga kailangan i-click murag automatic lang man jud na 'di ba murag yes murag ana lang man jud ta pag friends so kanang lisod Dili ang kaayo sa friends so kay kuan lang kanang click all to accept terms and conditions. ah Wala 'di basa-basa ba? ba? Oo. 'Di ba? Tapos naa-day didto sa terms and conditions na bawal mag-expect, naa-day ana didto 'di ba? Or Ah, kanang at your own risk di ay ah, ning pagtabang or kaning mga meetups mhm. dili ay required na invited ka always. For example, inana sa mga GC dili required na naa ka, naa-day to sa terms and conditions 'di ba? So wala nimo nabasa murag ina naman good or kanang wala ka nag-care because ang friendship man gud is trust lang gyud kay nag-click mo, trust lang gyud ana then syempre naagya love ana kanang friendship na kind of love ana. So lisod kaayo so niabot ko sa point pod after nako to naagian tong pinaka-last na kong last na kong concern with a friend. Nag-isip nako ato na, i-shift na lang nako ako ang attention gyud sa mga inana like kung sige kung dili pa nako kaya kontrolon akong pagiging overthinker na dili pa nako siya 0% good ana. Mhm. So i-shift na lang ako sa laing butang na lang siguro like ang balay na lang Diversion. namo ang akong i-overthink o ana like kanang kani hugaw kaayo ni murag ana na lang siguro mangita na lang ko diversion or outlet ana ba na dito na lang ako ipagawas dili na lang with friends and kana pod kanang before masad ko na wala ko'y maistoryahan. Kay ay di na ko ma-share ako ang mga hinanakit sa akong mga friends ana. Pero karon niabot na pod ko sa point na na-realize na ko na okay 32 naman pod ko and then most of my friends mga 30s na pod yun. So na jud may kanya-kanya namang mga life then okay kanang nag-isip na lang pud ko na sige hatag na lang pud ako na sa ilaha na dili sila mag-worry naman luod ko because they know me murag na-share po ninyo ganina both ba na murag kapayason mo ana I think ingana pud ko ana good. So naapod to'y time na ingnan ako so murag silently nag-decide na lang po ko na sige hatag na lang nako na sa ako ang mga friends maunang friendship gift nako sa ila na dili na sila mag-worry sa ako kay ako jud baya ang number one 'di ba like sa una or even karon pag mag-share gap mo ka Judy or sa imuha dati jam 'di ba like kanang mangita jud ko ka istorya kanang Mhm. kanang mangulit jud ko ana o so niabot na ko sa point karon na mas i-learn na lang nako akong self na kung unsaon ako ni, unsa ako ang mga diversions, mga outlet pag kanang masuko ko or sad ko, ana na lang. Kay para dili na sila ma-worry sa ako ana kamusta nako or walay panluod siya ha as in like 0% gyud dili wala ko nagaingon na kanang
sige fine murag ana. Pero dili jud as in like kanang gi-free jud gali na ako ko ang self na kanang dili na ko gusto na mag-think sila na kanang kamusta na kaya si Tam or what. Kanang ang gusto na ako, ang isipon na lang jud sa akong mga friends karon is importante buhi siya. Murag ana na lang. Then okay, murag ana na lang gud. Tapos sa mga GC pod karon kana sa mga long-term friends na or kanang mga PM pod sa mga friends, pag kunwari na ay kailangan storyahan, so mag-chat. Or di kaya sa GC, mo ana na lang ko kalit na uy, kanang taas sa akong i-backread no, marag ana na lang jud ko or kanang basta kabalo na mo, ang ako ang reply is laban lang. Mag-ana na lang jud ko tapos daghan na kayo sila mga ano dito. So ako basta laban lang, ana lang ha, hey, busy ko ha, basta laban lang mo diha. Marag ana na lang jud ko karon tapos na happy ko sa ako ang self kay kung sa una pa na kada tanan na mga messages ana replyan jud ako na marag ana gud marag grabe man pud gud ko mag-give marag ana gud dili man sa material pero kanang sa time nako sa effort nako na kanang mas stress kog apil basta na problema akong friend ako pa jud andi katulog ana gani so karon ano na lang jud ko laban lang guys ana lang jud laban lang mo diha ana lang balik-balik lang gud ako ngayon pero I mean it like 100% mao gid akong na feel laban lang mo kay ako galaban lang pud ko diri ang importante buhi ta nagalaban ta katawa kay even akong anak gud no kay gamiton niya na laban si AK ba mo siya Mami good boy man kuno kay naglaban man ko. Kuana na sa kuha ka na galing busy good ko sa work, ara good or Aha. busy with the Axel tapos pag kunya mga una mi ano siya, "Mami good boy man ko karon no kay naglaban man ko." Ano siya tapos nakatawa ko kay, sige laban lang dira." Ano ko pagka na ganing ma-busy man gud mi moingon ko na, "Laban lang ka diha ha, tan-aw kag Oo. TV, mag-answer ka Mm. sa imong assignment, laban lang jud ka." Maanak ako sumoto, abi na niya na, good boy na basta nagalaban. So kana overall, ina lang even with friends nagaingon lang jud ko laban lang mo dira. And then wala nay sakit sa ako ana part kay luoran lagi kay ko na pagkatao no before. So karon wala nay sakit sa ako ang part kay sa isip na ako ay importante galaban siya. Murag ano na lang ay importante buhi pa siya, makita Mm. na ko na naglaag siya or kanang unsa ba na ay new baby ba diha or naay new house ana ay nice ana okay ana lang wala na ko'y mga hala wala lagi ko na-invite sa housewarming ana wala na ko'y mga inana kanang ako ana lang nag-resolve na lang ko sa ako ang sarili gani na wala na no need for conversation na lang with them kay mutaas pa man pud gud ang istorya kung i-bring up pa nimo di ba na uy ngano inani ani Mhm. so wala na lang pud ko then kana nangita na lang jud ko og sarili na kong mga buhaton and kana pud siguro kanang magpaka busy pud ka sa work in a good way dili pud ka ng workaholic na pud kayo pero kanang malingaw na lang pud ka sa ubang mga butang ba and then appreciate lastly kani pod na realize ako appreciate kung kinsa tong mga tao na naa karon kauban nimo maistorya nimo dali nimo sampit like you guys virtual hug kana ina na good bitaw kanang nganong mag-long pa man ka sa ato na person kani ambot lang ha mindset ako ni karon na pangitaon pa man jud ako tong ako ang friend tong elementary, tong high school na whatever, i-appreciate na lang nako kung kinsa ning mga madali-dali nako because for sure na ako sa top list pod nila. So kung wala ko sa top list sa uban then okay, sige okay lang, dawat-dawat lang jud ta ana. So kana dito na lang ka sa 'di ba like katong last time nasrihan nato tong mga smaller circle na lang jud of Oo. friends. Marag ana kanang ano na lang mag-settle na lang jud ka sa smaller circle of friends. Total dili man ta politiko, dili man ta content creator na ano na kana ganing influencer ana. So okay lang like ato ingon ni Judy na buhat sa bagong Facebook o ina na then dili i-add nga for what sa una man gud ang Facebook is padaghanay og friends and then karon wala na man gud ta ana murag pagamayay na lang jud og friends kay dili pud ko ganahan na sige sila hilabot sa akong mga post murag ana gud so ana na lang maging happy na lang jud siguro ta sa kung unsa ang naa karon and i-accept mo na akong ginabuhat karon i-accept sa ako ang self na dagko na man gud ming tanan um katong popular pod na murag abot saying ba na kanang kunay mga puno 'di ba dili pwede na dugol ang duha ka puno
kay dapat naa jud nay distance kay para motubo sila na dako kaayong pagkatubo, 'di ba? Like literally, 'di ba? Para Dili dili man jud pwede mag-intertwine magtapad. ilang mga rules and hindi sila mag-ilog sa nutrients Oo. na nasa yuta. Yes, correct. So dapat you Wow! grow Ambot lang apart ha! Dili jud. ko Ambot lang scientist or ha? biologist Oh, or or botanist. botanist. Ano, oh, pero sa atuan na lang pananaw, 'di ba, ang mga puno di man jud Wait lang, wait lang. tapad. Nagsisis mo na, ako ni siya i-apply sa dulat ako back during the pandemic ang Animal Crossing kay sa Animal Crossing magkuha ka og puno. Ah, So, pag imo siya oo. itanom close to each other, dili mo grow ang seedling. So, kailangan nimo siya Oo. ilayo. Unya, kung duol na pud kayo siya, kanang medyo duol-duol gyapon siya, dili siya magbunga. So, dapat na distance in Oh, between. Murag ang tawag na nice. orchid way or orchid type of planting something. Naman yung mga layout-layout. Magigana ang kuan. Anyways, Oh. sorry. Nice na siya, 'di ba? Dili Oo. pareha sa farm town dapat tapad-tapad. Ah, Kaya para walay i-maximize ano, ang diretsuhan ang space. pag-plow. I-maximize ang Oo, gani, 'di space. ba? Oh, In. nice na kay 'di ba life lesson pud siya ba na Oo. makuha nimo sa pagdulaan na o na ingnan na kailangan jud ninyo mag-grow apart. Even kana siya naga-apply na siya even sa imong family, imong mga igsuon ba diha or pinsan or masking kinsa sa relationship gyud in general na kailangan jud ninyo na ay space gyud. So kana ang ako ang ano shout out to all of my friends, sa mga friends diha ana. Pero di bitaw shout out sa inyo tanan kung feeling ninyo ghost kayo ko karon, it's because I love you guys and I love you enough na kanang hatagan ta maog space. And then Wow. kato same sa imong ingon pod Jam, 'di ba? Na kung unsa ang ginahatag na energy sa imuha, i-reciprocate lang nimo. Ina lang. Ay, it doesn't mean sa ako na part, it doesn't mean na ay wala man ni sila ano ganap kayo sa kuha uy ambag sa akong life so wala ko ano dili pud sa ina na kumbaga for example kita naaman tay mga businesses in each other ana good so might as well isahon na lang nato na naga-chika pud ta ana-ana o so kung katong mga wala ko'y business wala na pud kaayo ko nag ano kay tungod kay choice nako ni or murag priority man gud nako ni Mhm. so pag abot sa friends murag mauna pud ang ako ang naging priority na mao ni ako ang unahon og kamusta or mao ni akong kaunahon og istorya and then nagahuna-huna na lang pud gyud ko na ano gigamit na ako akong overthinking in a good way na kanang for sure nakasabot ra to sila marag ana good for sure okay ra na sila na laban lang ako ang giingon kay dagko naman mi karon naga-assume gyud ko I mean naga-trust na lang jud ko sa ako ang mga amigo na kasabot sila marag Mhm. ana na lang tapos if ever man na makita nila na napud ko'y bagong Facebook Wish sorry you naman do. guys no Wish you tapos do. top 'di ba which I really do Alagi ko, apoy man ko mag-add isa-isa ala ko, she looks familiar, might block her later. Pasin poser. Char. Pero kato, 'di ba? Ang reason lang yun ako is kapuyan ko mag-add because I'm too old for this. Nagbuhat lagi ko mag Facebook kay para ang feed lang yun nako murag for the mental health pud ba na para wala lang ko'y makitaan sa feed nako na mga politics or what kay lisod na kayo isa-isahon og remove gani unfollow Unfollow. unfollow ana. Oh, so at least kani clean slate ana. So Fresh kung naa ko'y mga algorithm. yes, correct. Fresh algorithm. Tapos kanang ang mga people po na makita na ako kay kanang mga recent lang po na ako ka-interact. So no need na hala, ano naman di no successful naman di ka itong classmate na ko tong ano kinder. Tapos marag sa piti na pud ka ana. So no need na marag i-block na lang nato na if what makes you happy na lang jud. Marag ana na lang jud ang ano karon mindset. So ato siya. Kanang and kato na mention po na ako ganina na pray lang gyud if ever na ay mga ginapagdaanan karon with friendships ana hindi ko sasabihin kung sino char lang pero dili bitaw joke lang pero dili bitaw kanang ano kanang Wow bitaw ha, if coming pray from lang you gyud ha. ay tama no uy karon lang ako na realize na aday ko'y wala na mention earlier no pero kanang kato lang siya i-pray lang siya and then i-think na lang na good luck or like God bless, ano na lang, like maka-realize naman siguro na, ay tigwang naman Godspeed. tatanan. Godspeed. Godspeed na lang,
Di ba no? Kanang makauna na lang ka ba na kanang sige si Lord na bahala sa imuha in a good way. Aha. Ana good na kung kana imuhang naging desisyon Pero then usahay po, di lang in a sige good way, ana. oy. Wow! Char lang! Let Pwede go man and let pud Lord. God. Di ba? Lord! Pwede man pud. Patawan! Pero 'di ba inana ka huy grabe karon lang ako na-remember sa imuha pag katong giingon nimo karon lang ako na-remember na naday ko'y wala na tackle about friendship ganina. Pero 'di ba you know what? Pero kato about that topic mao lang to ako ang about that secret subtopic. Mao lang to ako ang iingon like si Lord na lang pud gyud bahala. I-pray na lang nato and then Yes. kanang murag later on basin mawala ra pud ang hinanakit ana good basin masabtan ra gyud nato ang isa't isa na because kailangan man gud niya, marag ana na Oo. lang, 'di ba? Marag later on maisip nimo basin kailangan man gud niya. And then ako dili na ko kailangan. So sige hatag na nako. Murag ka na ganing nawala imong cellphone tos ginapasa Diyos na lang nimo na or nawad-an kag kwarta, isipon na lang nimo basin mas nangailangan man gud siya. Murag ana And na then lang gud na mas level dako na. pa mo babot sa kuha. Correct. Oo, 100% Ah! emoji ana dayon. Sana all. Bitaw, correct. Sana Mm, all. 'di Ay. ba? Look at the brighter side na lang Oo. Jude of The life, like what you said, pinakuan pa, Jam. Catriona Gray, the silver lining. Hmm, Ah. yes, oo, 'di ba naa man gyud, naa Oo, na jud. jud, na Dili jud. gyud puwede na na ikaw gyud ang giapi-api, dili jud ka teleserye na ano, giapi-api ka from start to end, ana gani. Ah. Tas ang ending gikasal ka then okay na, dili jud siya inana Pamilya ang lagi life. na mo Naa kani jud naghinto ana-ana. lagi na siya. Yes, mga mula sa puso, Ah. ana maka-relate atong mga titos and titas, ano Oo. gud, mga ano, esperansa, mga ana gud na Esperanza. kanang patay-patay jud ka sa from start to finish wala jud ka nakaahon gani, grabe sad. Or Princess Ana gud. Sarah, Wildflower. Sedi. Oh, oh, unsa Mars, unsa pa 'to? Wildflower. Ay, Wildflower, ay oo, kato kay lumalaban man to Black siya, is oh the ana. new gold. Oh, siguro kung revenge man with friends is kanang sweet na revenge unsa ba nang term ana ganina kanang murag in a good way na lang ba murag unta good karma na lang ang Oh, good moabot sa karma. ilaha ana Oo. and same as to you ana lang. Actually, parehas good kay Marsh na ano, kanang murag ano na lang ba, kanang giisip na lang nimo na ano, na kanang ay dako naman na imo ay kanang makasabot ra na siya, makasabot Tiguang ra na na na. sila. Oo, tiguwang naman ka, "Uy, makasabot ra ka." So, before man jud gud no, kay ano man po go, kanang ingana ba, overthinker, people pleaser, ingana. So, sa una, dapat jud, kanang dili gani, ay kanang dapat ako ang thinking sa una, marag dili gani na ko sila unsay tawagan na, kanang, Oo, ma-disappoint or kanang oo, nakay ma-disappoint, kanang, People oh, oo, pleasing correct. mentality, personality, Oh, anak ibali kanang oo, ingana eh, jud, oo, oo. people oo. pleaser jud kayo, nga dapat ingana. So, karon na gyud sa point sa akong life na kung kung dili jud murag kung dili ko nimo pansinon, kung dili ko nimo kuhanon about lang ana sa mga unsa ng mga things na nangluod ka kay okay, dili na lang pud ta kakuliton kay kanang Mm. basig asa pa moabot kay before na remember nako kanang murag big deal nako tong murag for me gyud big deal gito siya na issue. And Mm. then murag na lang ko'y gamay nga nabuhat gud kay murag murag ako pa tong namali kay Ikaw murag ba'y ikaw ba'y murag kasal nganong may naisala? oo, kay nganong gi-big deal nako to Oh, nga correct. murag kung sa ila joke ra man to or something ana, Mm. nganong gi-big deal man ako to nga ingani nga na. So pero sa kuha big deal na kay to na tapos and then kato nga time ako jud ang murag ni reach out ngani nga kanang murag ako pa ni sorry, ako pa ni kuan ni duol. Hmm. Karon kay na-feel nako nga kanang dagko naman siguro ta makasabot naman ta kung nganong dili ta ma-contact dayon or nganong dili ta ma-reach out dayon. Siguro busy ta kung katong Oo. time nga wala ko nimo gi-replyan, sige ako kanang sa kuha to basig na busy na ni basig kanang Mm. kay siyempre na siya yung new life na gina-build na sila
kung kataw sila na sila yung mga kanya-kanyang life, 'di ba? So, na busy na ni. So, Mm. okay ra ni nga wala ko nagi-replyan. Sa kuha ingato na 'to, pero unta sila ingato pod sila sa kuha no nga Gani. kanang, na busy siguro ni bantog wala nakatubag dayon ana kay dili man gyud ta like 24/7 nag-atong sa tong cellphone 'no, nga nagtutok ra ta sa tong cellphone na ingana naman tay mga own kanang mga me time nato nga ginakabistihan nato. Like kung diri sa balay kana nagluto pa ka, naglimpyo pa ka, naglaba, Oh. unsa man daghan kikabisihan nga dili jud like makita nimo dayon nga nga nag-message sila or unsa ba. So na-realize man jud nako na nga dapat kanang dili nato always i-please ang uban according sa ilahang gusto. Kay Mm. namang po kay own life nimo, na po kay own time nimo na Perfect. busy man gud ko ani, busy kay ko ani. Nganong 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 kailangan man tagdon ta kadayon or siguro siguro depende po siya 'di ba kung life and death situation na kanang kailangan kay kaniya ana nga time nga wala ka Mm. naka-reply. So murag kanang kay siya sa imuha 'di ba? Pero kanang kung kanang mga small things lang kaayo na kanang dili man kayo siya needed na ma-replyan ako dayon or mapansin ana. So kana dagko na ta na nga ma-realize nato nga basin na busy to siya. So okay ra oy kay na Mm. busy man to siya. So basin unya Correct. replyan ra ko niya or ingana. So tapos kana usually ang ako ang kuan, kana gid usually ang ako ang mating karon nga siguro kadto kanang kanang nana gitay buot karon na nga dili na nato Nakasabot kailangan naman. makasabot naman ta, dili na Mm. nato kailangan i-please ay nga Di na kanang kailangan i-spelling. dili na kailangan Correct. i-spelling mo ay nakasabot na ka ato, mo na gyud to Also, siya. Gets ko na. ato ay Tanga sige. ako. Wow, Oh, Angel oh, sige na. Luxina. Ah, Four sisters in a nakaisingit. wedding. Sisters, Yeah. Okay, go. Na nakaisingit mm. about atong murag people pleasing ba na pero about work man to ako nabasa. Pero while nagaistorya ka Marsh ba naisip nako na bitaw no pwede po siya sa friends kay 'di ba kanang kuntahay late ka maka-reply. So 'di ba usually ako kabalo mo ana mo ingon ko huy sorry kaayo late reply na Dili jud. SVLR Dili na ko ana. kuha na accept. Ngut-ngut. Sakit sa kadunggan. Nadugay kayo Oo, 'no? dugay. Dugay kayo naka-reply. Kaya nabasa nako na murag real to pero about work na kanang dili daw ka mag-ingon sa imong work na kanang murag ganig sorry dugay kay ko naka-reply or sorry my mistake. Sorry blah blah blah. Basta kanang dili daw ka magsige og sorry. Murag ana ang ingon ba nagod tapos pero kato siya work perspective man to no. Tas kanang di na ako mapugngan usahay makaingon gyapon ko murag at the top of my head gid kay sorry dayon akong ma-type ana ganin hala sorry na mali ko murag ana. Mm. Tapos na-realize na ko na pwede po di ay nato to i-apply sa friendship no na kanang we trust each other na lang ba na kanang mga dagko na ta maginasabtanay na ta and then na pa jud tay work so magets nato na with other people ana and then nakanang ina dili man siguro kailangan mag-sorry like kunwari kung dugi ko naka-reply. It's Busy because ko. masabtan man siguro na weekend. Oo. Weekend, busy ko or kabalo ka na, time na ko na for work, di ba? So, malamang, di ko maka-reply. Marag ana ba? So, I think, at least sa friends ha, okay man siguro na kanang inana. I I think don't, let's normalize. Check. actually, let's normalize of not giving explanation for everything. Mhm, Correct. Ngano mm. kailangan ka mag-explain Ito, kung ngano oo. late ka kakuan? Why do you have to justify yourself? Yeah. Wow. Para lang ma-please sila. Oo. Oo, People Na pleasing magyapon managod. na siya na mentality magud na kuan na oo, Actually, kailangan ko oo. mag-reason out kay wala na ko siya na-replyan. Hala. basin malain sila sa kuha. Oo. Paano Mm. na? O, ano gani? Kasi ma-FO tungod Oo. ato, Pero nagamay feeling na nako butang, pero dili dili. siguro na i-normalize na kailang gikapoy ka. Well, i-normalize siguro nato na we don't have to give them reason.
We don't have to explain Mhm, ourselves. mm. Ngano mag-explain man ta na wa ta ka-reply. Mm. Oh, nag-overthink si Tamara. Correct. Nag-overthink Kani ka, no? kabalo ka. Gina-try jud nako na pero murag ang akong baba jud kay kana ganing mag-oversharing ko dayon ko na kanang kapoy ba kay ko karon ha. Murag oversharing lang po Pero, ang problem nako, other problem. Feeling Pero na ako kay bitaw Murag ko kanang kung alam kay pwede you jud. just need an outlet siguro. Pero let's not make it to Oo, let's not normalize kanang na murag required oo required na mag-explain. na mm, Wala ko mag-explain, ka-reply oo. because wala ko ka-reply. And that's it. Mm, mm. That's 1 minute. See you on the Gani, oo. next di ba? video. Ala gani. Same Mm, atong last episode ato Oo. natututong niya na mm. si Tam, di ba, na ano nga, kanang pagkaugma na siya naka-reply sa Oo. mua. Sabi nga na, good. So, Ah, kay ka nakasabot man mi nga, ating tulog naman guna nila nga Oo. time. So, dili na oo, gina siya maka-reply. So, murag, sa mua ato, murag, okay ra, oy, kung dili ka ka-reply kay, kuha na po to, mm. late night na po kayo to Unless niya, kung kanang urgent yun tingtulog siya or na, emergency. oo, Pero Oo, kanang, kanang di correct. ba, normal kanang, conversation lang, okay. Okay ra yung jud na mga di ko, chika, oo. chismis Oo. lang. Di okay ra jud kung Oo. Okay ra, ma-replyan oy. dayon. Also, kung ano siguro kanang kung wala naka-reply dayon or pagkaugma or what, at least maka-reply na lang siya in this lifetime na lang jud. Para at least kabalo ka ba na nabuhi pa dai siya. Murag ana good, murag dili naman siguro nato kailangan manluod. Oo, Ana true. good. Siguro kanang murag mga pila na jud ka years kanang makaingon ka, "Hala, buhi pa ka akong friend." Murag ana na lang jud Pero feeling siguro na no, ko no at mapaisip na this jud time of ka. age mapud kung ako sa ako lang ni ha, amot lang sa inyo ha. Ako magud kay Mm. kung di ka ka-reply, kung di you ka reply on the day off na nag-email, nag-text ko sa imo or nag-chat ko. Understandable na magud sa akong part na it's for tomorrow's business. Ana gani walang Oo. andun kung kausa siya magka-time then he or she would reply. Unless na lang yun kung Mm. urgent jud ang matter, kana I would make a phone Aha. call, manawag jud ko ana, you know, I get other Oh, kamusta medium. na ba ni? O I would use a Oh. different medium para makuha Mm. na ko ang attention niya or I'll get a response. Pero kung di you get mo reply and then Mm. at the earliest convenience na yun sa tao na mo reply, and that's okay. Pero you Mm. don't have to explain Mm. yourself or to di mo kailangan i-elaborate pa. Oh, wala ko ka-reply kay kapoy kay ko guys ay kanang Mm. dako gibuhat. Okay naman, understandable naman. Friends are friends, you know, like again, foundation, trust, you know, and loyalty. So Mm. kung dugi ka ka-reply, so be it. You know, you might be doing something, pero kana, or Correct. ayaw i-normalize ng maghatag kag reason just because wala ka ka-reply. Mm. Ang unta ang ubang tao pud ba dili nila himuon gud na og kanang reason ba na FO ana pud ba no Kaya di kanang siya ina na ba i-issue or gani, kanang di siya padakuon na issue jud dili na na padakoon. oo. Mm. Unless lang yung if you guys are going through something or now you may ginaagihan na kay tunok na wa pa naibot na unaware ang other Oo, or person. puwede pud na kana ganing kontahay na adyo mo'y ginastoryahan na may issue tapos wala na siya nag-reply. Puwede pud Kanang na murag unresolved issues. unresolved, 'di Mm. ba? pero Pero understandable siguro naman og for na ang di na kailangan ikuan. gani maybe dili pa siya ready na i-tackle to siya na part sa Mm. inyong istoryahanay, sa inyong Pero discussion. As in lalom na kayo to, marag ana good. Mm. Pero that's the Time point lang. gani. That's the point po na communication is always, you know, like dapat magstoryahan eh. Kana lang pod. Dapat 'Di ba? Kana magstoryahan lang para pod. ma-resolve. Unsa may mabuhat ninyo sa Oo. storyahan. Unless na lang kung ikaw ginatry nimo storya, you know, like na issue. Mm. Gistoryahan ni imong gi-brought up ang topic o dili ko ganahan ani ana ngano na ani ni siya. Unless lang kung other party is very sarcastic, ana gani kanang dili Hmm, pud nila they don't wanna dive into the conversation. So oo. I think that's the boundary that you have to set na, okay, di ka ganahan makig-storyan, Mm. makigtigaw sa ako about ani na issue, okay, magpakalayo na lang ko. Ako na lang mo step back, I'll Hmm, set my boundaries, maghimo na lang kog wall, ayaw panuktok, ngano mangutana ka, ngano di nakakasulod sa ako hmm, ang balay, kay gilakan na taka, oo, gipadlakan taka, wala gialisan na ako ang susi. So ayog ka oo. ayog ayog pangutana ana. Kay ikaw man mismo ang nagkuan.
ikaw may wala man ka di man ka gana makaistorya. So di na lang pud ko mabugos. Unless na lang Correct. kung Mm. ready ka makistorya sa kuha, okay, let's talk. Pero I have to put this wall, the boundary, Mm. para di na pud Yes. makuan. It's for your protection and my protection at the same time. Kung asa man ipadulong ang conversation, ang atong istoryahan ay Mm. you know, step back lang ta, Mm. mag-chat-chat na lang ta. Also, ano po, kana ganing murag kuntahay pa inato no na inato na situation kuntahay na dyan may issue then murag ginaistoryahan na ninyo na mo sa tunga-tunga na ginaistoryahan ninyo tas murag kato basin sarcastic ang reply or kanang murag gina-char niya ang mga tubag sa imuha or di kaya wala jud nagatubag then might as well unta i-normalize na lang pod sa ato ang mga friends or sa ato ang mga kaedad karon or whoever mga tao na i-express lang gud na, okay, kanina part dili pa ko ready istoryahan True. ni. Pwede ta mag-regroup or kanang mag-storya na lang ta usap. Hold that thought. Let's circle back. Oo, ano god. Ana gani. Oh, kung dili na nimo kaya na overwhelm ka ato na part, kahilakon ka ana, dili kay i-stop na lang jud nimo to siya kalit pod. Tapos kani nag-a-apply at ang tanaw nako is nag-a-apply ni siya pagka nang nagasugod na jud mo storya. Dili siya katong parehas na mention nato na kita lang jud nag-decide na dili na mag-istorya kanang ina na god kay naatay sarili nato reasons. Or actually pwede po gani, depende sa imo ha, pero I think pwede po nato i-try. Dili man siya agad-agad nato na mabuhat, pero pwede nato matry na i-verbalize na lang gud na okay karon na part medyo naglisod jud ko og handle ani. So siguro mag-istorya na lang ta usap whenever Pwede I'm balikan ready. nato ni Mo nga reach out topic jud ko. o kanang murag Oh, ana god balikan kanang nato. ang ako ang panghuna-huna karon kay galupad-lupad pa. So instead Or na na-hurt pa gyud ko oo, or karon. kanang instead na Oh. makasulti kog di mao, ato na lang ni Oh, correct ana. ipahuway, kadali. Mm. Pwede balikan nato ni ana gani. Instead na i-friendship over gyud nato Mm. siya like right there and then god. Na kanang ay wala na. Pero Kanang wala kana na, pod dili na ko siya, kana nga ganahan. topic, kana mo gud na issue, ikaw po mo maka-determine mo gud na is it worth it? Kung unsa na. Oo, kana pod, oo, Oo, gani. kung Kana pod okay ba mo actually. na siya buhaton sa na particular na tao and issue na inyong gina undergo. Kay for Mm. example, kung petty lang kayo siya, okay. Pero kung people are involved, dako na siya na issue. Mm. And then ikaw mismo kay ginatry nimo resolve tas kanang Mm. kuan, well, maigo pud kuan ni kay. Di man pud kay ang ako experience mo ko kay it came to a point mo na gina-gaslight pud ko. Oo, Oo, gani. kanang Kung kana murag murag lisod na jud siya. lisod na jud siya, gina-gaslight na mong gud ko. Ako lang sa ako amot lang Mm. sa ako aning perspective. When I discuss this with other kuan ako ni siya, gistoryahan ako sa other circle, small circle of friends nako. Ana po ilang kuan point of view. Ana gani Mm. na Correct. ana ko gina-gaslight jud ko. Kanang Mm. ako man gud kay murag akong ginabuhat kay again ginadetach yun ako kung self gina you know isolate. Oo. I have to tawag ani kanang gina-deactivate na ako account nako pali jud ko Mm. makontak gani because I need my peace, you know. Yeah. I have to protect my peace kay kana ano yun that's the only thing I have to protect. Correct. Wow. Pero kailangan ako siya i-protectan akong peace. So I have to make a way para ma-achieve nako na siya sa ako ang self kay you know Mm. kuan man ta ka ng very independent, so you know I think back then I heal in a way na ako ang way, in a way na ako ang way weird In in a, your own way. in my own way na kanang murag Oh. para ma-heal ko is I had to detach myself from the group or to the bunch, Mm. you know. I build my own self para dili ko basta kanang I heal on my own. Pero mo to kanang kuan gay na gina isolate. Yeah. Depende na lang pud sa kuan pero kada lagi ka nang ginagaslight na good. Lahi po na siya na Oh, kuan. kana siya. Lahi na pud Lisod yun na na pud siya. kaayo kanang kuan. Ako pa'y mali na ako'y naka-feeling Mm. ane. O kanang gusto ni Judy kay na walag ikaw gina-blame na siya, gaslighting na siya Jude. Oh. Oo. Di na Oo. pwede.
Ano, I think gwapo na siya na next topic kanang Gaslighting. ingana. Oo, like 'di ba, unsaon nimo pagkahibalo kung na-gaslight ka or ikaw ang naga-gaslight. So I think gwapo na siya na topic. Yeah. Abangan. Abang promote to ka ng kuan. Ako karon akong ginabuhat instead na maghimo ko bagong Facebook. Kay murag di Mhm. yun ako ayaw maghimo pag Facebook, no? Gina-unfollow yun ako, ginamute na ako sila. Those particular people lang pod. Oo. Mm. Para di na ko sila makita sa akong feed. And Oo, then and para it's di pod okay. makahimog issue na kani people pleasing mannerism. Para di po makita, Mm. di po ma-issue na, ala, unfollow lagi na, kanang gi-unfriend lagi ko, ana Oo. gani. Unfriend, O, or gi-unfollow lagi ko sa kuan, social media. So, i-mute, i-unfollow na ko sa Facebook, pero friends gyapon me. Pero at least, akong feed, di na ako makita ilahang interaction. Para na po Yeah. ko yung peace of mind. Pretty sure, pag i-unfriend na ako or unfollow na ako sa i-unfriend ako sa Facebook, i-unfollow na ako sa Instagram, ma-issue yun na siya. Hello, i-unfollow Oo. lagi ko niya, ano day ni. Tapos siya po day, I'm pretty sure that person knows na kuan good going to something, pero murag siya na lang pud siguro dili pud magkuan dapat at least one is mamat ga niya na 1 plus 1 is equals 2 dili 4 ana gani. Mm. So 11 siya. dili Pero 11. oo, kanang what if like katong mga na-mention nato ganina na kanang like katong nabuhat naman ni Judy na kami na lang jud ang nag-distance sa mga self. What if inato lang pod tong for example lang ha, I'm not saying ikaw ito, char. Pero kanang what if kato ng mga times 'di ba na marag basing kato ra pod ilang Dili giisip, di distance pud na. dako siya masulti na siya ang nag-detach kay kaila man jud ko siya. Amot lang pod ha. Kung kaila ba jud ko siya Mm. ha after all these years. Mm. Pero di mo gud niya Mm. personality man good. Though Ah, though history shows na igana pud siya pero research shows. research shows pero And that history time man good shows. kay wala pud siya sa tama na situation. Napud siya sa napud siya sa kuan naglisod pud siya ato na time. Pero this time man good, that person namagud siya in a good spot. Ana gani. So you Ana ga, feel like feel like na dapat naga-istorya na ni. Kay okay naman oo. siya, murag Kanang ana. okay good Kaysa siya pagkaila nimo. oo, okay good siya kanang okay Mm. dapat siya ana gani. Murag Mm. kuan pud na kanang kuan mo to ako observant man jud ko na tao kanang gamay Mm. gamayng kuan jud gamayng ligas makita jud nako na and then I Mm. would take it to my heart na ay gani di ay ana Mm. tas until ako po kay mag kuan mo ko taking time ba magud ko absorb Mm. kung nakoy Mm. mastorya okay storyahon na ako pero kanang gina-absorb yun ako ng mga kuan tanan nako makuha feedback andod Mm. ako mismo mo mag-breakdown gani ko ana gani or I would explode ana so kaya po na akong walag toxic trait na ako na Mm. I'm trying to work on it pero di yun na maiwasan na i-absorb magud nimo absorber magud ko shock absorber magud ko tapos Mm. andun na lang kung kuan kung di na ako kaya mag-breakdown na lang jud ko or I Mhm. isolate myself ana gani pero kana I'm not proud of that. Of Di it. jud ko proud na ako nabatasan ako na i-absorb lang na ako tas wala ko'y outlet gani mo gi kanang ganagi ko lang ng mga Mm. small talks gani nato na nahimo siya long talk gani na kuan kanang imbes na Mm. lahi atong storyahan kay ma-divert ato ang conversation regarding sa akong issues Subtopics. o masab topic na nuot ana Oo. gani. So kana uy, thank you. Nakoy akong ginabuhat po kay nakoy small circle of friends na ginastoryahan po na ako sila sa akong problema. At least nakoy Oo. kanang mapagawasan guys akong kuan guys akong Mm. pressure gani. Beto. So kana siya. So problema mo kay ang akong mga tao nagsuryahan ako sa akong problema kay ma ma makuha po sila kanang madamay gyud sila sila po yung masuko pa sa kuha or Mas maghilak pa nasuko, sa oo. oo ala gani kanang instead na Oo. pagawas lang ko maapil mamulong sa ako Oo, so gani, ala kana gani lang. so lahi di na lang ko mag-share sa inyo ani kay masuko naman pud bug apil imbes na dapat ako masuko maulaw na lang pud ko masuko
Yan Kasi eh. giaway, ikaw or ako? Sino may Correct. karapatan? Ala gani. Murag, Oo man. karapat dapat ba ko masuko? Or ikaw na lang pa for me? Ikaw na lang sa Sige, ikaw na lang. understudy na lang ko. Oh, oo man. So, pero hopefully, karon okay man ko. I think I'm in the healing stage na karon. Kung whatever happens, it happens. I think that chapter has finally ended, and I think it's time to move on. Mhm. Pero lang akong kuan jud, although sakit siya pero deep inside me, ako jud gipangamandoy na hopefully happy siya sa iyang mga decision na gibuhat karon or gina-undertake. And then, bless thy soul. Kanang ako gid na jud na Mm, happy siya. Kada lang mo jud akong ginasik na malipayon correct. siya karon, wala siya mga problema kung naaman unta ma-surpass na niya, and then healthy siya ana gani. I think that's the Mhm. best revenge you can give, or kanang kuan gay na just pray for their well-being na lang jud, instead na mangita Mhm. ka na ay dili jud dapat jud kana ana gay dili. Parang Ito, basta makanta correct. na lang tag Eric lang. Di ba? Correct. So mo na Bitaw, akong correct. ginakuan Na wish lang. jud na ginapangaji po jud na to all the people that hurt me Mm. emotionally, physically, mentally. Correct. Mm. Oh, hopefully happy Basta ang mo. Bless you. importante, oo, buhi ta, Ang importante, 'di ba? important. So mo to, ang atong best kwan yun nato ani kung in any issue sa atong kinabuhi is to pray for it. Like lift your problems up. And I'm pretty sure, ang Ginoo gatan-aw mo yun sa tuwa. So, before ta jud makakuan, maka fully embrace everybody or forgive everybody, is we have to forgive ourselves. So, kana magpakuan ta ning mga saying na to, no? Sa to ang ending part sa tong podcast na unahon nato og silhig ang imong kaugalingong tugkaran, aya ka manilig sa uban. Daghang salamat sa pagpaminaw sa ato ang podcast, sa atong episode karong adlaw. Og dalaygon tang tanan, madayaw na adlaw kaninyong hurot, amping kanunay. Bye! Ambot Ambot lang ha. lang ha.